Lagi karon ng bulan real family. Hello guys, so karon sa S31 Sukhumvit Hotel na nalami atuan nga party nga gikuan ni Duki para sa mua. Dili para sa mua, amo lang apilan. And sulod mi. Ato tag 5th floor. Ang si Jipoy. Angul ka? Kay first time manina mo tanan except ani niya. Amot first time ba niya? Igo lang gid mi magkuan. Mag-picture sa lang gid mi para dili kayo para bibo-bibo sad. Karon day kay Philippine Independence Day. Gutom na gid kayo. Sarado. Nami nagikaon pero napamigyulatan para makasulod mi. So while we're here, we take a picture first. Take a selfie. Sus busy kasi nadiri among kagalang-galang. Kagalang-galang, oh. Kagalang-galang. Siyang security guard. Secure. Head of security. May pangalan na. Maghihulog na lang. Wala na yung number. Oh, I'm so happy for you, my friend. Kani ang mamistahay diri sa Thailand. Si Kagalang-galang. Kagalang-galang Joyce. Head of security. Arne. Pastor Basco. Konsihal na. Ako kuan ako. Doktor lang ko, doktor. Si Transporter na siya namo. Si Mrs. Transporter. Father of Mrs. Transporter. Filipinos in Thailand, welcome. Let us now put ourselves in the presence of our Almighty. Kita. Tato, gutom na kayo. So inani ang typical nga Pilipino gyud. Daghan kay sulod ang plato. Inana magkaon ang typical nga Pilipino. Busawan na bitaw. Di na siya typical nga Pilipino, bisawan na ng Pilipino. So hinatdan mi karon og mga pagkaon, no? You've been the song never seen, this feeling of emptiness. You make me feel.
sa alot din na pildi, Joyce. Sa alot. Sa alot din na pildi. 500 baht. Okay, to win 500 baht cash, raffle number 001, Ricardo Mascareñas. 001. So, kumusta man ang inyong pagkaon? Lami kayo, busog kayo. Then, Very nice. duwa ra gid tulog ra gid sila nakadaog. Mo, kung lami na daogoy. Litsi kayo. Bias na. Let's go grand floor. First floor lagi. First floor ba eh? First floor. Balik first floor. Okay, we have arrived. Ground ba? Ground floor. Basig kani main. Medium. Uy, nakasi sa ground floor. Gustos na. Ayo, hai, mo gawat ha? Is this it? Okay, this is it. Ay siya dyan. Humana mi og GS Prom. Magikan nami sa GS Prom karon. Wala mi nakasayaw. Naday ko nakasayaw dai. Sorry. Kani siya napuna siya nakasayaw sa GS Prom. After ani nga gabi manguli sa mi kay mag scan out pa mi. Wa pa mi nag-scan out. Alright, manguli na mi dayon. Mana lang mi og punch out. So napamidula ugma. And yeah. Busog na kayo ko. Busog na kay mi. Busog na kay mi sa Yandy Squad. Og mao na to akong video karon. Salamat sa inyong pagtanaw and at least nagtanaw mo. Salamat kayo and kadush. See you in next video. Bye. Legacy to the leader of the band. I'm just a living. Yeah.